Sing to the mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Ang labi na din sa atong nason, no, nga nagimok na rog maayo ang kaning pangumpanya, ma-online man or ma-face-to-face, nga unta magmalinaon o magmalambo, makahatag o kalambuan sa atong katilingban. Ato sang iyampo ang atong mga kaigsuonan nga nabiktima ni atong bagyo nga si Odette, nga unta adunay mga kasing-kasing nga tandugon sa Ginoo nga makatabang nila sa ila karong grabing panginahanglan. Niya ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors, siging tabang nato, labi nang gasigig palit aning ato rong DOPS SBF last dero nato nga pagpamaligya aron makatabang ta mas ato sang kwintahon, pero daghan na sang nipalit, no, atong pasalamatan ang Ginoo niini. Hinaut unta nga bubuan sad silang mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og way kinutuban nga Dios, pinaagi sa imong bugtong anak, imo kaming gihimo nga bag-ong binuhat alang kanimo. Itugot na ngamuyo kami, nga labi kaming mahiusa kaniya, nga nakighiusa sa among kinaiya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug makasalig kita sa Dios nga bisan unsay atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, patalinghugan gayud kita niya. Ug sanglit nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mosangput sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios ug hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni atong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga mosangput gayud sa kamatayon, ug dili na kinahanglan nga magampo kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mosangput sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala
kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug ang yawa dili gayud makahimo kaniyag dautan. Nasayod kita nga iya kita sa Dios ug nga naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Hawiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit sa pagdaig. Diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya, papalipayang Israel, diha sa iyang magbubuhat. Hasadya ang mga anak sa Sion, diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Panay nga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila og pagdaig ngadto kaniya dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niyang mapaubsanon og kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang mga nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga pagdaig sa Dios maanaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Hallelujah. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Human niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon, dili layo sa Salim, kay daghan magtubig didto.
Nangadto kaniya ang mga tao ug sila gipamuniagan niya. Niadtong higayuna si Juan, wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglantugi sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonyas sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan ug miingon, magtutudlo, nahinumdom ka ba sa tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon ug nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag, walay tao nga makahupot og bisan unsa gawas kun ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo maoy akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhonon mao ang tag-iya sa pangasaw-unon. Ang higala sa pamanhonon maghulat kaniya ug malipay siya inigkabati niya sa tingog sa pamanhonon. Sa ingon niining paagiha, mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag ug ako muus-us. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og nindot kaayo nga kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran nga ang tanan di ay nga magpakahimong anak sa Dios or mosunod sa Dios, dili gayod mabuhatan og dautan sa yawa. Ang yawa dili makahimog dautan ngadto anang tawhana nga nagsunod sa Dios. Tuo mo dili. Kinsay nagdani udit? Ang Dios o ang yawa? So kanang nangalupad na atop, wa na magsunod sa Ginoo. Naabtay ni anhin ako, pader, nagpasalamat ko, pader, tanan na mong silingan, pader, nangaukap yung atop. Ang amo, pader, no, wa, yun. Ako nga naman, siya nga, sus, dito yun ang Ginoo, sa amo, pader, gipanalipdan, yun, may nako, kato yung silingan, wa, dito Ginoo. Usahay ba, ingon ani, ang basihanan di ay nga dautan, dili ning paglupad sa atop, dili ning pagkaguba sa atong mga kaning mga balay, dili ning pagkamatay, dili ning pagka masakita, dili na mao'y dautan nga gipasabot ni San Juan. Unsa may dautan nga buhaton gyud siyawa nato, himuon ta niyang makasasala. Maunay pinakadautan ug maura ginay tumong siyawa nya kaning mga kuan kaning iyang gipanghimo nga mga lagpot atong atop, mga guba maigo ta anang dagko kayong bawod, mga baybayon nga mga balay sa baybayon giwash out, mga balay kilid sa sapa na wash out. Kuan ra na siya kana ganing supporting events. Pero ang pinakadako gyud kaayo nga misyon sa yawa mao ang paghimo natong makasasala. Nay sige ko no, lingi ako no na imong tupad. Ing na kaysa wa. Ing na ko no. Ing na. Hoy, lingi ana yung tupad ba na kaysa wa. Nya mo gani na aoy sa kuha ka siyawa. Pero bisan paganing makuha na ta siyawa, kanang makuha na ta siyawa ba? Makasaha na ta. Ni distinguish pag yung duha kasala si John. Unsa may duha kasala? Na ako no'y sala nga ikamatay, na sa sala nga dili ikamatay. Nya kung makakita ko no kas imong isig ka magtotoo nga nakasala og dili ikamatay, ampuin na mawa ra ko nang salaa gikan anang tawhana. Pero ang sala ganin niya ikamatay, ayaw na lang kunog ampo kay patay naman gina.
Nya unsa man ang sala nga ikamatay? Unsa man na? Ato nang gitawag og mortal sin. Unsa man ang sala dili ikamatay? Gitawag na nato sa atong doktrina og venial sin. Usbaglingi imong tupad. Na. Unsa man ang imo, ikamatay o di ikamatay? Sige, pangutan na. May man ang magtinabangay ta. Sa ato pa di ay, magtinabangay ta nga dinhi aning kalibutan na ang ato untang sala dili ikamatay. Makasa magyugha ta kanang dili ikamatay pananglitan asawa mamakak ngadto sa bana nga wa siya'y kwarta makamatay ng sala o dili. Ang bana mamakak sa asawa nga wa gyud kuno siya'y kabit bisag naa ikamatay na o dili. Patay na. Ikamatay na. Imong anak namakak nga wa gyud kuno siya mosuyop bisag sige gyud suyop ikamatay na dili. Ikamatay na. Ana kay grabe mag-epekto unsa man ang kasala ikamatay kana bang grabe og impact ba. Asawa nakigbuwag sa bana nya din agyod makig-uli unsa man na ikamatay na dili. Patay na siya. Bana gibiyaan ang asawa kay nitipon og laing babae nya din agyon makig-uli unsa man na ikamatay na dili. Patay. Pare nakigtipon sa dili silingan lang di ay silingan. Pare ning kuot-kuot ngadto silingan nya di gyud motugan ikamatay na dili. Patay. Pare nagtext sa madre og I love you ikamatay na dili. Dili na ikamatay. Di, oy wap away. Sa kamuno patyon sa inyong pare sad. I love you kuan manggunagon. Greetings mangguna sa Ginoo, di ba? Mga hinigugma kong kaigsuonan, di ba? Ano na? Kamo sa no patyon sa inyong pare. Sa Kristan, manguha sa kolekta ikamatay na dili. Dili. Pero kusbag kuha patay. Gikan simbahan pagawas gilibak ang pare ikamatay na dili. Pero pirmihon patay. Mao na siya. Pero ang ikamatay gid nga sala kanang gitawag og sin of stubbornness. Niingon si Kristo, you are a stubborn people, hard-headed people. Kana batang mga tao nga i-justify ang iyang sala, dili ang kunon ang iyang sala, mao ginay tinuod nga ikamatay nga sala. Bisag pamakak ra na, bisag tan-aw-tan-aw ra nag-porn, pero dipinsahan gyud. Moingon gyud ba nga, di gyud mo angkon ba? Musabot ra ng Ginoo eh. Kaaktibo na ko simbahan, kadaghan ako gidunit. Kana patay gina, stubbornness, stiff-necked people. Lingi ana imong tupad. Last na lang ning lingi. Ingna unsa man ka hard-headed ka, dili. Ingna patay gina. Bisag gamay sala nya imo ginang ikip, gamay ra bitan ning sala, okay ra ni sabot lang Ginoo. You are now stubborn, stiff-necked. Kay niingon diri nga bisan unsang buhata nga di maayo sala. Ingon si San Juan. Nya ni ay gi-warning, permisa nina kung isulti ninyo, na usahay di kita mutuo ani. Niingon diri, ang tibuok nasayod kita nga iya kita sa Dios ug nga naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. Pasabot ang kinidiing kalibutan, ulipon ni siyawa. Kuyaw kay nang kamatuoran na, kinahanglang masayod kita nga ang kalibutan, ulipon sa yawa. Nyag mo sugod na taghigugma ni mga butang sa kalibutan, kuha kita siyawa. Muna diri sa atong ebanghelyo, si San Juan nga magbubunyag nagpakita og nindot kaayo nga batasan unsaon pagbuntog ang yawa. Magsugod gyud sa kasing-kasing og hunahuna. Unsaon man kinahanglan masayod gyud ta nga dili kita Dios. Di gid ta magpaka-Dios-Dios.
Si San Juan, gi-honor na ba is mga tao, gatuo sila siya na ang Mesiyas, siya na ang pinadala sa Dios. Pero giklaro gyud ni Juan, ako nisulti na ko niyong daan ha, nga dili ko maoy Ginoo. Unya malipay kaayo ko makadungog siyang tingog mo na pag-ingon, kadtong imong gibunyagan nga niingon ka mao kuno toy Ginoo. To na, namuniyag na niya ang mga tao nangadto niya. Unsay gitubag ni Juan, wa siya maselos. Unsa may iyang giingon? Kinahanglan siya muuswag ug ako muus-os. Humility. Maubita na nga kana bitang atong mga kaigsuonan nga batid kaayo aning Biblia, ma-Protestante man or makatoliko. Sa Katoliko gitawag na nato silang Catholic Faith Defender, nya sa Protestante sad mga debater nana. Ang ganahan man ko ana maminaw kanang magdebate-debate, kanang magsigig sinukli ay og pamalandong, okay kay na. Pero ang ako lang gid anang gikahadlokan og mahimong intellectual pride. Kana bang garbo na kay niya nga suhito siya sa tanang Biblia, tanang bersikulo memorize, tanang doktrina simbahan memorize, nya di na mo tuog pari, di na mo tuog kuan kay siya na gid mo sakto. Kana patay gina, ulipon gina siyawa. Bisan pagpari na, bisan pag-obispo na, bisan pag santo papa na, unya siya na mo isakto. Din agid siya mo paubos, di na siya maminaw sa tinuod nga gitudlo sa simbahan, patay ng kutawhanan na. Intellectual pride. Mao na ikuyaw, mao na inigdool nga ko, pader, unsa imong opinion ani pader? Nagkalalis man sila. Nako time sa mag-istorya sa ta. Unsa may tumong aning imong pagpangutana nako haron imo sa kung patampuhon anang inyong lalis? Ang akong pangutana ingnon din ako sila, sa imong pagbarog aning maong baruganan, makada ba nimo padong sa Ginoo o makapalayo? Kay makapalayo hunongon tani. Pero ang mga Protestante, moingon sila, ngilad ng pagsimbag Dios-Dios. O mo na ilang gibarugan, kana mga larawan. Ilan ang baruganan, ngilad ko na. Kitang mga Katoliko, migamit sa tag mga larawan. Ato sad na. Pero ang pangutana, sa paglikay, sa paggamit og mga larawan sa mga Protestante o kanang ubang mga sikta diha, nakapaduol ba na nila sa Ginoo? Nakapahimo ba na nilang suod sa Ginoo? Ug moingon sila, yes, okay. Padayon mo ni ana. Kay naasad mo diha kuhaas Ginoo aron maduol mo sa Ginoo. Sa ilang pagsalikway sa mahal nga Birhen Maria, naginganlan pag nila og prostitute ang mahal nga Birhen sa pipila ka mga sikta. Nakapaduol ba na nila sa Ginoo? Og nakapaduol? Yes, musabot ra gyud Mama Mary ana. Mingon ra ginas Mama Mary, ang importante maduol mo sa akong anak, bahala nag-inyo kong isalikway. Di ba? Muna mo ko, congratulations, og naduol ka sa Ginoo. Nya kita sa atong paggamit og larawan, nakapaduol ba ni nato sa Ginoo? Ha? Naduol mo sa Ginoo o nalayo? Gusga. Say klaro din ninyo, may pagkwaotan na larawan din. Og ako, personally, mo claim ko, nakapaduol din ako sa Ginoo. Unya, unsa may resulta? Padayonon ko ni. Bahala nagpatyon ko. Kay nakapaduol man din ako sa Ginoo. Din alang ko makiglalis nimo. Kay kung magsigit taglalis kinsay sakto nato, nya nag-away na noon ta, nagbinungulay na ta, na kuha ta siyawa. Di ba? Di ba no? Ana na siya. Nakaron, unsa may timaan nga duol tas Ginoo, mag-anam og kawa ang atong sala. Kay matod pa diri ni San Juan, nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios nga mao si Jesucristo, ug ang yawa dili gayon makahimo kaniyag dautan. Pasabot, ilhana na nato nga maduol sa Ginoo, kay din ang magpakasala, din ang manglibak, din ang manaot, din ang mamakak,
din amang lupig, din amang urakot, di na magsigig hubog-hubog, di na mangabit, di na magsigi og kanaganing dumot, di na magsig pangangkon anang yuta, di na magsigig pangural anang mga agianan, di na magsigig parking anang mga agianan. Ana, ang iya ng concern, ang kaayuhan na sa iyang isig katao, bahala na siyang magkalisod-lisod. Mao na nay tinuod nga duol sa Ginoo. Di ba? Ang tutok pa muna ako. Kung kitang tanan duol na tas Ginoo, matuman ang pangandoy or ang gisulti sa atong tubag sa Salmo. Unsa may gitubag sa Salmo? Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo siguro jud kong nalipay sa namalit na tugslats. Oh, last din nato karon sa pagpamaligya sa DOPS is BFMM, pero nalipay gyud ang Ginoo, no? Bisan pa og nagbagyo gyagi ang tag-udit o karon ang atong halin niabot nag 6,185 slots. Oh, di ba? Nindot ani. Nya mapun-an pa gid ni karong adlaw, moabot na siguro nig mga 10,000. O di pating lipaya sa Ginoo, di ba? Ngano man ato ning gamiton pagtabang, gabi gamiting ni sa PPC, Pastoral Council, Finance Council, para sa atong umaabot nga pista o mga kalihukan, giapil na mo pag-discuss kung saon pagtabang kining atong kaigsuonan, nawa na roy mga atop, wa na mga panimalay kay nabungkag. Namalandong mi anay, asam tag kwarta. Ato lang bana-banaog, makagamit ba taning ato rong nadawat sa mga donations? Ana ta manguha diha, bisag ginagmay lang gud, unahon lang gid natong labing lisod. Matod pa sa usa sa member sa atong kuan nga kapitan sa nato dinhi, ingon siya na, padir, di man gid nato matabang ang tanan kay pila ra man ni atong kwarta, pero unahon gid natong labing lisod. Kana yung labing nang inahanglan ba kay ana gid ang Ginoo diha, kay kaning arang-arang maningkamot man gid mo, pabarog man gid sa iyang kaugalingon. Pero kaning yung labing lisod nga kanabang wapa gani bagyong lukapa na. Ana, nya buutan, naningkamot, ana ato na silang suportahan. Mao na ato rong tagaan og pagtagad kay malipay gyud ang Ginoo siyang lungsod nga maghigugmaay, magtinabangay. Ug kining inyong mga donations ug uban pa makapalipay nis Ginoo kay makapahatag manig kalipay sa atong mga igsuon nga nagilaid sa kalisod. Kay ang tinuod nga anak sa Dios dili gyud makahinan-aw sa iyang nagkalisod nga silingan. Di siya kaako nga maghinan-aw. Mulihok gina siya, muhatag gina siya, bisan gamay nga makatambal-tambal sa kalisod nga gibati siyang silingan. Ug kun ato ning buhaton, ang Ginoo malipay gyud nato kay mga anak na gid taniya. Sige, manindog ta katong mga tinuod nga anak sa Dios. Mga igsuon, dinasig sa pagtuo isip katawhan sa Dios, puno sa pagsalig muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tibuok simbahan nga sa kanunay, ang Espiritu Santo maglig-on ug maghatag og kadasig sa pagkamakanunayon ug ukab sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, nga ang mga namunuan niini mamahimong buhing sulundon sa katarong ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni atong naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og himpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo,
nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kani. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kani. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kani. Alang sa mga nangamatay nga ang Dios maghatag kanila sa kalinaw ug kalipay diha sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kani. Langit nung Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawat na o Ginoo, kining among mga gasa, limaan sa mugma, sa upaw santusa. Kining pano, kining dino, ginama sa kamot sa tao. Ang imo mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulang itong Ama. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tagmugna sa tinuod nga debosyon ug panagdait. Nangamuyo kami nga imong itugot, nga among simbahon ingon sa angay, ang imong kahalangdon pinaagi ni ining misteryo, ug daniha kami sa dugang nga pagpakighiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlawa imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan, ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan, karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon. Imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mayngon ka nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng Kalawat kanimo, apan pamulong lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, now you enter into life in Jesus' name. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog. Tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo, ug tabangi kami sa pagpaningkamot sa pagpadangat ug pagdangat sa kinabuhing way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19,
nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalimpyo sa kasing-kasing, cleansing no sa atong kasing-kasing gikan sa sala. Nya unsa may atong buhaton, kinahanglan maning kamuta nga ang atong sala dili ikamatay. Nya unsaon man magpaubos, kinahanglan ang Ginoo mouswag, kita muus-us. Ana. So pasalamat ta once again sa atong mga kaigsuonan nga nipalit sa atong slot sa divine unity, prosperity and satisfaction through the intercession of San Vicente Ferrer ug ni Mama Mary or DOPS SBF MM. So, ang atong halin, iabot nag 6,185 slots. O, pakpaka na itong usab. Naapay 53,815 ka slots. Pasin pa dahil matabangan pa ni Rog halin karong adlaw. Ang ato karon gi-close ni nato usag kadiyot. Nya, mubalik lang o niya ta kung mahuman ang ubang mga proyekto. Ato sa ning kwintahon niya ang final counting nato og pilagi atong Christmas nahimong Christmas gift to Jesus, Mary and Saint Vincent Ferrer. Unya tingay sa Miyerkules or Martes isulti nako ang final natong Christmas gift. So pwede pa mo makaapas karon hangtod ugma dawaton lang nato sa ugma pero dili na ta mohatag usag report. Sa Martes na lang kumuhatag o final report or sa Miyerkules. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma,
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygunang amahan ng anak ug Espiritu Santo, karunong sa gihapon atong pagsimbahon